Maayong adlaw sa atong mga nagsunod o nagpamati ning atong podcast. Lain na sab nga higayon nga diin kita mag-uban sa pagtuon sa mga apocalyptic prophecies nga atong mabasa diha sa libro ni Daniel o Pinadayag. Boy no mga igala niining mao nga episode atong pagtun-an ang Daniel Kapitulo 6. Apan sa dili kata pakita mo adto sa pagtuon ini, giaghat ko ikaw nga atong iduko atong ulo kay kita magampo. Dalaygon og silimbaho na Dios, dako kaayo ang among pagpasalamat nga taliwala sa kabisi sa among kinabuhi. Ikaw nagahatag kanamo og lugway nga kinabuhi, panalangin o proteksyon o higayon nga diin kami makatuon sa imong pulong. Hilabi na gayod sa Kapitulo 6 sa libro ni Daniel. O Dios, niini among pagtuon, wala kami mabuhat, wala kay masabtan kung wala ang giya sa balang espiritu. Mao Ginoo nga among gipangayo diha kanimo nga imo kaming tagaan sa kalantip sa pagsabot, katinaw sa pagsabot sa imong pulong, pinaagi sa giya sa balang espiritu. Panalangin ni usab ang mga nagpamati niining podcast. Ingon man usab sa ilang mga kauban sa pamilya. Usaha kami sa panalangin o proteksyon kining tanan among gilauman nga madawat, pinaagi sa kapasayloan sa among sala tungod sa ngalan o gugma ni Ginoong Hesukristo na atong manluluwas. Amen. Sa makausa, welcome sa atong lain na pod nga pagtuon sa libro ni Daniel. Boy no mga igala, mangayo sa ko og gamay nga dispensa. Kay taod-taod gyud nga wala ta ka post o publish og bag-ong episode. I think ang pinakakatapusan nato nga episode na publish maigsoon adtong December 7. So katong tanawon mga bulan na kapin nga wala tay mga bag-ong episodes. Nakasaad ra bagig ko mga igala nga maningkamot ta nga duna tay tulo ngadto sa 4 kada bulan. Mo gini ideal gyud unta, pero ang reality mga higala nara gid sa 2 ngadto sa 1. So sa tabang sa Ginoo maningkamot ta nga bisag 1 ngadto sa 2 kada bulan. Medyo na to ubos-ubusan kay ang reality na among good tay full-time job na usahay ang Domingo nga mura to'y bakante nga mo'y atong ting record na ay mga appointments. So makancel na po itong recording anang adlaw, mapostpone na po. Usahay sa gunson nga mga weekends nga naagyod tay mga appointments. So ako nang hinaot nga masabtan ko ninyo mga igsoon nganong taod-taod gyud nga wala na to na sundan diretso ang atong previous episodes. Niining episode number 8. Sa tabang sa Ginoo nakaabot na ta og 8 ka episodes. O niining episode mga higala atong tun-an ang katapusan nga kapitulo sa historical section sa libro ni Daniel. Ako ning i-repeat kada kapitulo ako ining i-repeat permi nga ang libro ni Daniel na bahin sa 2 ka section. Ang historical section o ang prophetic section. So nagpasabot nga next nga episode, more exciting ang atong mga topiko kay ato nang paggahisgutan ang mga dagkong propesiya sa libro ni Daniel. Karon ato nang sugdan. Sugdan na nato mga igala pagtuon ang kapitulo 6. Ang mga panghitabo niining kapitulo nahitabo kini between 539 and 537 BC. Og niining mga higayuna si Daniel nagpanuigon na pod og mga 84 anyos. Sa niaging episode atong nasayran nga si Hari Belshazzar nahulog sa mga kamot ni Cyrus the Great nga taga Medo-Persia. Pagkatapos ni ana si Cyrus mibalik sa Persia.
og iyang gibilin si Darius. Nailhan niya siya Darius o si Darius. Kani si Darius mga higala, usa ka Median nobleman. Dili ta ma-confuse kay sa next nga mga chapters nanapoy lain nga Darius or Darius the Great nga Persian. Kani taga Mediahano ni siya nga Darius. Okay? Or Darius. Niining maong episode, ato lang i-pronounce og Darius. Kaya mas mubo mga higala kaysa itong Darius. So ato nang sugdan pagbasa ang unang bersikulo sa Daniel Kapitulo 6. Kini nagaingon, nahimutan ni Dario ang pagbutang ibabaw sa gingharian usa ka gatos og kaluhaan ka mga prinsipe, 120, nga maoy magapangulo sa tibuok gingharian. Bersikulo 2, og ibabaw kanila tutulo ka mga presidente. Usahay may gala, sa lain nga mga translation, ginagamit nila ang term nga administrators. Uban po nga translations, governors. Apan dire, ato lang gamiton, kaya ito mang ginagamit niyang Bisaya mga igsoon nga maayong balita, ang pulong dire is presidente. Si Daniel, mao ang usa kanila, nga kining mga prinsipe, mga batag taho kanila, o mag-report ngadto sa mga tutulo ka mga prinsipe, ang presidente. O nga ang hari, mawalay kabilinggan. So sa maong setup nga gibuhat ni Darius, nag-appoint siya og 120 ka mga prinsipe or satraps. Dayon kaning 120 ka mga prinsipe, required ni sila nga mo report na ilalom po ni sila og tulo ka mga administrators or presidente. Usa sa tulo ka mga presidente nga gi-appoint ni Darius mao si Daniel. Naagyoy maayong mga rason kung nganong gitudlo si Daniel niini nga posisyon. Usa ni ana, si Daniel na ilhan sa iyang pagkamatinud-anon o kaligdong. Mga hiyas, mga higala nga kani gitagaag bili sa mga Persyahanon or sa mga taga Medo-Persia. Apan adunay lamay usa ka importante kaayo nga rason batok sa iyang pagkatudlo. Kani mao nga si Daniel dili usa ka taga Babylonia. Atong huna-hunaon nga ang 120 ka mga satraps or prinsipe o mga kauban nga administrators ni Daniel mga taga Babylonia. Dayon kining mga prinsipe o kauban niya nga administrators, dili gid sila makalimot nga kani si Daniel nga ilang kauban nga administrator kaniadto ila lamang kining usa ka binihag. Sa duga nga mga detalye kung sa unsa nga paagi na bihag si Daniel, balikin ninyo pagpamati ang atong episode number 2. Bueno, balik ta sa bersikulo 3 sa kapitulo 6 sa Daniel. Ang nakapasamot gyud sa ilang kalagot kay murag si Daniel ra gyud ang mupuli sa tigulang nga si Dario. Ato nang basahon atong basahon ug atong madiskubrian nga si Dario do nagyoy kaning inclination nga iyang himuon si Daniel nga dakong tao or sunod nga magdumala sa gingharian. Chapter 6 verse 3. Unya kini si Daniel maoy gipalabi nga labaw sa mga presidente o sa mga prinsipe. Kay ang labing maayong espiritu diha kaniya ug ang hari naghuna-huna, pamati. Ang hari naghuna-huna sa pagpalingkod kaniya ibabaw sa tibuok nga gingharian.
Kani misamot gyud ang ilang kalagot o pagsilos nga kaning atong kauban nga administrator ato ra man tining binihag. Pero karon murag himuon naman ni siyang usa sa mga top leaders. Giingon dire naghunahuna sa pagpalingkod kaniya ibabaw sa tibok nga gingarian. Ang ilang duda nga basig kanimo ipuling hari kung kani si Darius mamatay kay aning panahon ng mga igala sa dihang gibilin si Darius ni Cyrus the Great. Tigulang na siya. Muna ang mga presidente o mga administrator sa gunahon na sila, agoy kani basig si Daniel ang ipuli ani. Tungod sa grabe kaayo nga silos, ang mga kaatbang nga administrador o mga prinsipe naningkamot sa pagpangita og rason aron madaot si Daniel. Muna nakadaot, di ba? Kung naa na ganitay silos o kaning pagkasuya sa posisyon sa katao, ang sunod nga mahitabo na mangita tagpaagi nga madaot na aron mapapha or mawala sa atong dalan. So nangita gyud sila. Kung asa sila nga parte sa kinabuhi ni Daniel makakita og sayop. Kani unta gyud kung si Daniel pa lang unta ang mangitag sayop sa ilaha para i-issue ni Darius, pastilan sayon na ra gyud unta kaayo kay kaning mga tawhana mga sad-an gyud. Number 1, corruption nga isyo, pagpangdaog-daog. Naani nila, pwede na gamito ni Daniel og ireklamo nga to ni Darius. Apan wala. Sila mismo inoon wala gyud sila makita nga sayop diha kang Daniel. Atong padayonon pagbasa ang bersikulo 4. Kini nagaingon, nan ang mga presidente ug ang mga prinsipe na nagpangita sa higayon batok kang Daniel. May tungod sa gingharian. Apan sila wala makakita sa higayon ni kalapasan. Sanglit siya matinumanon man ni may hikaplagan sila nga sayop kun kalapasan diha kaniya. So naglibog gini sila. Unsaon ta man ni si Daniel? Bisan sa atog balibali ni, wala man tay makitang isyu siyang kinabuhi. Apan sa katapusan mga igala, naay nakahinomdom sa kaistrikto ni Daniel mahitungod sa iyang religion. Karon, hisgot sa taog religion. Ang mga Midyahanon o Persyahanon maigsuon, na ilan ni sila nga mga dualist. Unsa may dualist? Nagtuo sila og duha ka mga Dios. Una ani si Ahura Mazda, ang maayong Dios sa kahayag. O ang usa si Ariman, ang Dios sa kangitngit. Mao kini ang hinungdan nga sa pagpanagna sa pagkatao ug buluhaton ni Cyrus the Great. Gipaila sa Dios ang iyang kaugalingon, isip Dios sa kahayag ug kangitngit ug sa maayo ug daotan. Ato nang mabasa sa Isias 45 versikulos 5 ug 7. Ato nang basahon. Versikulo 5 sa Isias kapitulo 45. Ako mao si Jehova ug wala nay lain. Gawas kanako wala nay laing Dios. Ako magabakos kanimo bisan pa ako wala mo hiilhi. Versikulo 7. Ako nagahimo sa kahayag og nagabuhat sa kangitngit. Ako nagabuhat sa pakigdait og nagahimo sa daotan. Ako mao si Jehova nga nagahimo niining tanan nga mga butang. Diri atong makumpara ang duha ka mga gingharian. Ang Babylonia, polytheism. Diba? Nagtuo sila daghan nga mga Diyos-Diyos. While ang Medo-Persia, dualist. Karon, si Daniel nailhan nga nagtuo lamang og usa ka Dios.
Og kini nga klase sa pagtuo ni Daniel sa usa lamang ka Dios nakapalipay kani sa mga Medo-Persians. Kaysa mga kauban ni Daniel nga nagsimba og daghan nga mga Dios-Dios. Karon, kay ang mga kakonsabo nga mga prinsipe og administrators or presidente wa man sila makita nga sayop ni Daniel. So diri nila biklon si Daniel sa iyang religion. Pero hinay-hinay sila. Ngano? Kay mas gipaboran sa mga Medo-Persians ang relihiyon ni Daniel kaysa ilang religion nga nagtuog mga daghan nga Dios-Dios. Mao nga nangita gyud sila paagi nga kung ilang atakihon ang religion na ni Daniel ug iyang pagtuo sa usa lamang ka Dios, dapat kani kanang dili halata. Kaysa ako nang kaingon, mas mupabor ang mga Medo-Persians sa monotheism kaysa polytheism. Okay? Pagtuog daghan nga mga Dios-Dios. So unsa may gibuhat aning mga kakonsabo? Batok ni Daniel. Mao kini ilang gibuhat. Niadto sila kang Darius og giingnan siya nga ang tanang mga gobernador og administrator isip timaan sa ilang pagsalig kaniya. May po ni sila mo talo-talo. Gusto nga ididikar ang sunod nga bulan para lang kaniya. Ito na mabasa sa Daniel Kapitulo 6, versikulo 7 o 8. Atong basahon. Versikulo 7. Ang tanang mga presidente sa gingharian, ang mga tinugyanan o ang mga prinsipe, ang mga magtatambag o ang mga gobernador na nagsabot-sabot sa pagtukod usa ka harianon nga kabalauran og pagbuhat usa ka malig-on nga sugo nga bisan kinsa nga managpangamuyo sa bisan unsang Dios kun tawo sulod sa katduan kaadlaw gawas kanimo o hari siya igahulog sa langob sa mga leon. Tong padayonon bersikulo 8. Karon o hari tukura ang sugo og timan-i sa imong ngalan ang sinulat aron dili mausab sumala sa balaod sa mga Mediahanon og mga Persyahanon nga dili mausab. No kaning gitawag nga timan-i sa imong ngalan nagpasabot ni mga silyuhi. Silyuhi ni sa imong ngalan nga dili gid kani mausab. No, so sulod sa 30 days ang ilang gipropose nga walay laing Dios nga pagasimbahon ug wala nay laing tawo nga pagaampuan gawas lang kang Darius mismo. Abi nimo si Darius nga namati dani, medyo pud natandog iyang garbo. Bisan tuod siya wa gatuo sa tinhuan sa mga Babylonia, taga Babylonia nga ang hari usa ka Dios. Kaya mga Babylonians mga igala, ilang kong giisip nga ilang hari nga usa ka Dios. Apan sa mga taga Medo-Persia wala sila gatuo-tuo ana. Sayod si Darius ana, pero una-una niya sa may dautan ni ana 30 days naman. So sa mao nga rason gisiliuhan kani ni Darius ang maong balaod. Ang mga Medo-Persians mga igala naa sila'y balaod nga once masiliuhan na kini sa hari dili na gyud kini mausab. Ilan ning gituyo aron mapunggan ang sobrang pagpatuyang sa gahom sa mga hari. So nagtukod sila og balaod nga ang bisan unsang sugo nga gipagawas sa hari dili na gyud mahimong usbon or bawion. Kung pagkapadayonon ang bersikulo 10 sa pagbasa. Og sa pagkahibalo ni Daniel nga ang sinulat gitiman-an, siya miadto sa iyang balay. Karon ang iyang mga tambuanan inablihan sa sulod sa iyang balay paingon sa Jerusalem. Og siya miluhod sa makatulo sa usa ka adlaw og nagampo og nagpasalamat sa atubangan sa iyang Dios ingon sa iyang gihimo kaniadto. Bersikulo 11. Unya kining mga tawhana nan nagkatigom moning mga katubitang mga conspirators nga nagbuhat
naghangyo ni Darius nga mabuhat og balaod kay gusto ginila nga mawala ni si Daniel sa ilang dalan. Versikulo 11. Unya kining mga tawhana na nagkatigom og nakakaplag kang Daniel nga nagampo og nangamuyo sa atubangan sa iyang Dios. Versikulo 12. Og sila ming duol og ming sulti sa atubangan sa hari mahitungod sa sugo sa hari. Wala ba ikaw mutimaan sa usa ka sugo nga ang tagsa-tagsa ka tawo nga mangamuyo sa bisan unsang Dios kun tawo sulod sa katluan ka adlaw or 30 ka adlaw gawas kanimo igahulog sa langob sa mga leon? Ang hari mitubag og miingon, ang butang matuod, sumala sa balaod sa mga Midianhon o mga Persyahanon nga dili mausab. Niining higayuna, nakakita na sila lusot nga unsaon nila nga si Daniel mabiktima sa ilang mga plano. No? Kung atong tanawon, kung ato lang gimahulagway ba, pwede gini sila awardan og mga best actors. Ha? Adto din sila kang Darius. Sumbong din sila. Ha? Ang ilang seryoso o mabalakon nga mga naong nagtabon sa ilang kalipay sa sulod samtang ilang gipahinumduman si Darius sa iyang sugo o sa mga silot nga gitakda. No? Sa wala pa, ila sang gipahinumduman. Wala pa lagi sumbong si Daniel. Sila, di ba hari, nagbalaod ka man nga sulod sa 30 ka adlaw, ikaw ragid ang simbahon. Kung di mo simba ni ini, di mo tuman ihulog sa langob sa leon. Ila sang gipa remind ingon dayon ng hari, nag-ingon ko na. Unya ang madasigong mga tingog gihimo nila ang ilang sumbong. Gamit ang susamang pasangil nga gihimo sa ilang mga katigulangan ni adtong panahon sa nagdilaab nga hudno. At nadumduman ba ninyo? Giunsa pagsumbong ang tulo ka mga higala ni Daniel nga si Sadrak, Meshach ug Abednego nga hulog ngadto sa hudno sa kalayo. Mao gyud po ilang gibuhat diri kang Daniel, sa Daniel kapitulo 11 ug 12. Now atong padayonon sa kapitulo 11 ug 12, bersikulo 11 ug 12. Now atong padayonon ang bersikulo 13. Unya mitubag sila og miingon sa tubangan sa hari. Kana si Daniel nga anaas sa mga anak sa pagkabinihag sa Huda, wala magtagad kanimo, wala mituo kanimo o hari. Ni sa sugo nga imong gitiman-an, kundili nagampo makatulo sa usa ka adlaw. Nixon ato lang yung figure unsay expression ni Hari Darius. Ulahin na ang tanan sa dihang nakaamgo si Darius nga kining mga tawhana wala di ay magtinguha sa pagpasidungog kaniya, kundili ang ilang target nga mao ang paglitag kang Daniel. Na-realize si Hari, agoy si piyat ko daning pagpirma na ko dani. Kaning mga tawhana klaro kayo nga dili de ang ilang tumong nga mapasidunggan ko, kundili nga parang ilan ning mabiktima ang usa ka tawo nga akong gisaligan og maayo. Tungod sa iyang garbo og pagdali-dali, mga igala, nahimo siyang walay kalibutan nga instrumento sa kamatayon sa bugtong tao nga iyang kasaligan. Atong padayonon ang bersikulo 14. Unya ang hari sa pagkadungog niya ni ining mga pulunga nasubo pag-ayo og naninguha sulod sa iyang kasing-kasing sa pagluwas kaniya og siya naghago hangtod sa pagsalop sa adlaw aron sa pagluwas kaniya. No, sa pag-abot sa kagabion tungod kay wala namang gimahimo ang hari, napugos gyud si Darius sa pagsunod sa dili malikayan nga balaod. Atong basahon ang bersikulo 15. Unya kining mga tawhana na nagtigom sa tubangan sa hari og na nag-ingon sa hari, hibaloi o hari nga kini balaod sa mga Midianhon og Persyahanon nga walay sugo ni balaod nga gitukod sa hari nga mausab. Walay nahimo ang hari mga igala. Gimanduan niya ang mga gwardiya.
Gidala sa mga gwardiya ang tigulang gikan sa korte paingon sa dapit diin nahamutang ang mga leon. Sa pag-abli sa langob ug sa pag-alisngaw sa baho lamang mga higala sa mga leon nga tuwa didto. Gipugos ni Darius ang iyang kaugalingon sa pagtan-aw sa iyang higala ug sa paglitok sa bugtong mga pulong sa paghupay sa iyang mga kasakitan. Atong basahon ang bersikulo 16. Unya ang hari nagpasugo og ilang gidala si Daniel o gihulog siya sa langob sa mga leon. Karon ang hari misulti og miingon kang Daniel, ang imong Dios nga imong gialagaran sa kanunay, siya magaluwas kanimo. Sa hinay nga paagi mga higala, tungod kay nagtan-aw ang hari, gitonton ni hinahinay sa mga gwardya kay kung wala pa tong hari katanaw gilabog to diretso ang tigulang nga mao si Daniel. Apan na may hari katanaw, nasayod po sila nga si Daniel suod nga higala sa hari ug kasaligan manang hinahinay siya hulog ngadto sa langob sa leon. Og dayon giguyod ang bato aron itabon sa pultahan. Gisiluhan ni Dario ang maong bato. Timaan kini nga walay daotang tinguha ang makapagbugal-bugal sa iyang pag-antos ni Daniel sa kamatayon. Atong padayonon, bersikulo 18. Unya ang hari miadto sa iyang palasyo og nagpuasa sa tibuok nga gabii. Walay mga tulunggon nga gidala sa iyang atubangan og ang iyang katulugon mikalagyaw gikan kaniya. Anang gabi una mga igsuon, nag-alindasay ang hari. Di sa katulog, wa si ganaw kaon, wa niya gipahana tong mga musicians aron mulingaw niya, wala. Yang unahuna tuwa ra gyud sa iyang suod nga higala nga tuwa sa langob sa mga leon. Og sa dihang ang kangitngit na pulihan na sa banag-banag, wala na siya makahulat pa. Dali-dali siya. Adto siya sa langob sa leon. Atong basahon ang bersikulo 19 ug 20 kung unsay nahitabo. Unya ang hari mibangon sayo kaayo sa kabuntagon og midali pag-adto sa langob sa mga leon. Og sa pagduol niya sa langob sa mga leon ngadto kang Daniel, misinggit siya sa usa ka tingog nga makapasubo. Ang hari misulti og miingon kang Daniel, "O Daniel, alagad sa Dios nga buhi. Ang imong Dios nga gialagaran mo sa kanunay, nagaluwas ba kanimo gikan sa mga leon?" Abi nimo mga galas katong pagsinggit sa hari sa papangutana dito sa baba sa langob sa leon nga diin dunay bato nga nasiliwan. Wala gito siya ga-expect na nay answer. Kaya yung nasa una, wala. Gikaon na to sa leon ang iyang higala. Apan, muna may higala, apan sa iyang dakong katingala, dihay tingog nga nagigikan sa ilalom sa bato. Atong basahon. Bersikulo 21 o 22. Unya si Daniel miingon sa hari, "O hari, mabuhi ka sa walay katapusan." Bersikulo 22, ang akong Dios nagpadala sa iyang manulunda o gitakuman ang baba sa mga leon og sila wala makadaot kanako. Sanglit kay sa iyang atubangan nakita nga inosente man ako og ingon man usab sa atubangan mo, "O hari, ako wala makapasipala." Sa dihang nadunggan ni Darius maigsoon ang tingog ni Daniel, grabe kayang katingala. Munang gitawag ni Darius ang mga magbalantay. Ang atong basahon ang bersikulo 23. Unya ang hari nalipay sa hilabihan gayon. Grabe gid ang iyang kalipay. Og nagsugo nga ilang kuhaon si Daniel gikan sa langob. Busa si Daniel gipagawas sa langob og walay kadaot nga hikaplagan diha kaniya. Tungod kay siya nagsalig man diha sa iyang Dios. Sa punika dakong leksyon para nato mga higala. Nga kundi ay taliwala sa hulga sa kamatayon. Taliwala sa mga dagkong panghitabo, mga pagsulay sa kinabuhi. Kung kita lang di ay mosalig sama sa pagsalig ni Daniel sa iyang Dios or sa atong Dios, kita gid di ay pagaluwason. Tingala kayo, di lang ang hari, pati ang mga gwardya, nga si Daniel walay gamay nga samat, bisag kauras na lang. Kaya nga no,
Sumala sa giingon Daniel, ang akong Dios nagapanalipod kanako. Atong padayonon ang bersikulo 24. Og ang hari nagsugo og gipanagdala kadtong mga tawo nga ning sumbong batok kang Daniel og ilang gipanghulog sila ngadto sa langob sa mga leon. Sila og ang ilang mga anak og ang ilang mga asawa og sila lungguban og gipanagdugmok ang ilang mga bukog sa wala pagani sila moabot sa kinahiladman sa langob. Makapangutana ta mga higala nga nganong giapil man ilang pamilya, no? Mga anak, asawa. Sa una ilan ning practice. Sa dihang silutan ang nakasala, iapil ang mga pamilya aron wala nay makapanimalos, no? Makapanimalos sa nagsilot. So mo nang giapil tanan ang pati asawa, mga anak, mga unsa pa diha nga naa sa ilang panimalay. Man ini mga higala, mibalik si Darius ngadto sa palasyo og nag-issue na pud siya lain nga balaod, no? Royal edict. Tong padayonon pagbasa ang bersikulo 25 o 27. Ngadto sa 27. Unya si Hari Dario misulat sa tanang mga katawhan, mga nasod o mga pinulungan nga nagpuyo sa tibuok yuta ang pakigdait mo dagaya unta kaninyo. Gibuhat ko ang sugo aron nga sa tanang dominyo sa akong hingarian ang mga tawo managkurog ug managkahadlok sa atubangan sa Dios ni Daniel kay siya mao ang Dios nga buhi ug magapadayonon sa walay katapusan. Ug ang iyang gingharian mao ang dili mabungkag ug ang iyang dominyo magapadayon bisan hangtod sa katapusan. Bersikulo 27, siya nagaluwas ug nagatabang ug nagabuhat siya sa mga katingalahan sa langit ug sa yuta. Siya nga maoy nagluwas kang Daniel gikan sa gahom sa mga leon. Pagkatahom sa mong ending. Gidayeg ni Darius ang Dios ni Daniel tungod sa pagtuon nga gipakita ni Daniel ngadto sa mong hari. Nga mas pilion niya ang kamatayon kaysa pagsupak sa balaod sa iyang Dios. Usay makaingon ta nga kamay ra man ito nga isyu. Kung si Daniel mipahulay lang unta og 30 ka adlaw nga wala magampo. Na gibuhat ni Daniel maigsuon. Iyang giusab ang batasan sa pagampo. Tungod lamang sa pagtuman sa usa ka temporary nga balaod. Kani napamatuod o siya mapamatud-an nga mas loyal siya sa hari kaysa Ginoo. Apan praise God nga si Daniel nagpabilin nga nagmatinud-anon sa Dios. Kung napakya si Daniel, ibutang talang napakya siya, dili siya masaligan sa mga importante nga mga propesiya nga nagtagna sa umalabot nga Mesiyas. Usa sa mga importante nga leksyon nga atong makuha diri sa kapitulo 6 sa istorya ni Daniel, mga igala. Mao nga gihimo ni Daniel ang Dios nga mo'y in charge sa iyang kinabuhi. Usahay kita nga mga Kristohanon, dali ra kay nato isulti nga si Jesus ang in charge sa atong kinabuhi. Apan ato kaning timan-an mga igala. Sa dihang kita mosugod sa pagsunod kung unsay gibuhat sa kalibutan or pabilin kita pagbuhat sa mga tradisyon nga gibuhat sa tao nga supak sa balaod sa Dios. Kini nagpakita nga dili si Jesus ang atong gitagaan o katungod sa atong kinabuhi. Sa gibuhat ni Daniel, paghatag og dungog sa iyang Ginoo, pinaagi sa iyang pagkamatinumanon, natagaan og himaya ang pangangalan sa Dios. No, gikan sa kinatumyan, ngadto sa lain na kinatumyan sa Persian Empire, ang mga tao nagahisgot sa Dios ni Daniel nga nagluwas kaniya gikan sa gahom sa mga leon. Usapod sa atong nakit-an diri maigsoon sa atong pagtuon nga sa Daniel 3 ang Babylonia namugos
og sayop nga pagsimba. Samtang ang Medo-Persia sa Daniel 6 nagdili sa kagawasan ni Daniel sa pagsimba sa Dios, sumala sa iyang konsensya. Klaro kaayo dinhi ang panagsumpaki sa pagtuman sa balaod sa tao, batok sa pagpabiling matinud-anon sa Ginoo. No, ato nang mabasa sa Daniel kapitulo 6, bersikulo 5, bersikulo 12 o bersikulo 15. Si Daniel mga higala nagrepresent sa mga katawhan sa Dios sa katapusang adlaw nga makabaton og kinaiya saman ni Daniel. Apan dunay kalahian kay kaning mga katawhan sa Dios sa katapusang mga adlaw magasaksi ngadto sa spiritual Babylon. Ang mga katawhan sa Dios sa katapusang mga adlaw or gitawag kining final remnant, makabaton kini sila sa pagpamatuod ni Hesus nga mao ang espiritu sa tagna. Ato nang mabasa sa Pinadayag 12 bersikulo 17. Pinadayag kapitulo 19 bersikulo 10. Pinadayag 22 bersikulo 8 ug 9. Ang mga katawhan usab sa Dios sa katapusang mga adlaw magabantay sa kasuguan sa Ginoo sama ni Daniel nga wala gyud mahadlok bisan pa taliwala sa kamatayon, nagpabilin nga nagbantay sa balaod sa Dios. Munang giingon dia sa Pinadayag 12 17, 14 ug 12 nga kani nga mga higala makapapukaw sa kasuko sa ilang kaaway. Unsay makapapukaw? Kay kaning mga katawan sa Dios sa katapusang mga adlaw, magbantay gid ni sila sa sugo sa Dios. In the final crisis, the remnant, mga higala, ang salin, makabaton sa pagtuo ni Hesus. Pagtuo nga anaapod ni Daniel sa panahon nga siya gisulayan sa panahon sa Babylonia o sa Medo-Persia. Ato nang mabasa, Revelation 14 verse 12, nagaingon, ania ang pagpailob sa mga balaan. Sila nga naggabantay sa mga sugo sa Dios ug sa kang Hesus nga pagtuo. Ang mga katawhan usab sa Dios sa katapusang mga adlaw, kini sila mga matinumanon sa ilang adlaw-adlaw nga mga buluhaton sama ni Daniel nga wala gyoy makita nga sayop ang iyang mga kaaway batok sa iyang kinaiya o sa iyang trabaho. Susama usab ang mga katawhan sa Dios sa katapusang mga adlaw. For example, kung dili ka faithful sa imong ikapulo karon, what makes you think that you will be willing to give up everything, everything, including imong kinabuhi, when the final test comes? Another example, kung dili ka matinud-anon sa Sabado, sa pagbantay sa Sabado nga ipapahulay, then how will you be willing to give up your life over the same issue? Over the same issue sa katapusang mga adlaw. Hilabi na gyud mga higala sa diyang lutuso na ta. Sa diyang did-an na ta sa pagsimba, sa tinuod nga adlaw sa Dios, nga balaan nga adlaw sa Dios. Unsa may kagarantiyan nimo nga ikaw imong sundon ang pulong sa Dios nga karon pa gani dili ka man matinud-anon sa pagbantay sa adlang papahulay. Another example, unsa na to pag claim to be faithful to God nga dili nato makita kung kita gani dili matinud-anon sa kauban nato nga tao, fellow human beings nga atong makita. Mao na diha mga higala, importante nga ang atong relasyon sa Ginoo makita kani dias no isig ka tawo. Ato gining timan-an nga ang pagkamatinud-anon sa balaod sa Ginoo mao gyud ang sentral nga issue sa final conflict. Hilabi na gyud sa unang upat ka mga sugo. Kanang dili ka magbaton og lain nga Dios, dili ka magbaton og linelok nga larawan, dili ka magsimba niini, balaanon mo ang adlaw nga pahulay, maunang mga sugoa nga diin pagasulayan gyud ang atong pagka-loyal diya sa Ginoo o pagpabilin sa pagtuman sa iya mga pulong taliwala sa hulga sa kamatayon.
Usahay no makapangutana ta nga ngano man nga itugot mas Ginoo nga ipaagi pa ta ning dagkong mga pagsulay. Nganong dili na lang ta kuhaon dili adto sa langit aya ni mahitabo ni mga dagkong panghitabo sa kalibutan. Ato nang mabasa maigsoon sa Ezekiel kapitulo 38 ug 39. Nagaingon diha nga sa dihang gisulong sa mga daotan ang katawhan sa Dios, wala sila pugni sa Ginoo. Gitugutan niya sila nga malibutan ang syudad aron makita sa tibuok universo ang iyang mahimayaong pagluwas sa iyang katawhan. Sama sa naitabo sa tulo ka mga higala ni Daniel, si Shadrach, Meshach ug Abednego. Nganong gitugot mas Ginoo nga ipahulog pagit sila dito sa hudno sa kalayo aron mapakita nga inana mo luwas ang Dios sa mga katawhan nga matinud-anon. Sama usab sa storya ni Daniel, niini nga kapitulo. Nganong gitugot mas Ginoo ay hulog sa leyon? Nganong man wala na lang luwasa sa diretso, sa wala pa siya gihulog sa langob sa leyon. Di ay ang Dios na ay tuyo niining tanan aron mapahimaya o mapasidunggan ang iyang ngalan sa tibuok kalibutan sa dihang iyang luwason ang matinud-anon niya nga iyang anak. Mga higala, ato yung ligunon ang atong relationship niya sa Ginoo. Kay moabot ang panahon nga ang katawhan sa Dios makaatubang gyud og silot nga kamatayon. Ato nang mabasa sa Pindadayag 13:15. Tungod unsa hinungdan? Tungod sa ilang pagbarog sa pagsimba sa Ginoo sumala sa iyang sugo. Kini mo resulta sa panahon sa kalisdanan nga wala pagyud mahitabo sukad sa sinugdanan sa kalibutan. Atong basahon may gala ang Pinadayag 13:15. O gihatag kaniya ang paghatag sa paginhawa sa larawan sa mananap nga mapintas aron makasulti ang larawan sa mananap nga mapintas ug makahimo sa pagpatay usab sa kapid-an nga dili magsimba sa larawan sa mananap nga pintas. No, grabe na nga pagsulay. Dili ta makabarog kung ang atong relationship ug atong relasyon sa Ginoo hugka-hugka. Dapat na atay hugot nga relationship diya sa Ginoo. Ang katawhan sa Dios naa sa usa ka relasyon sa kasabutan uban sa Ginoo. Muna importante ug mao kini ang garantiya sa atong proteksyon. Ang katapusang katumanan niini makita kana mga higala sa Daniel kapitulo 11. Oh, very excited ko mutuon ana. Very complicated nga chapter, kinahanglan gyud nga tutukan og maayo ang pagtukon. Kay bisag sa ko balik-balik ani usay malibog bagig ko. Mo nang ato ra nang matun-an atong tabangan nagtuon may higala. Daniel chapter 11 verse 44 ug 45. Diin ang hari sa amihan musulay sa pagpukan sa katawhan sa Dios. Ato rin bawaan mga igsoon kung kinsa na ang King of the North. Okay? So, niining higayon na ang maayong balita mao kini. Kaysa diha nga sa katapusang mga adlaw, magkahiusa ang kalibutan, mga kaaway sa Dios, pagpatay sa katawhan, ang Pinadayag 12:1 nagaingon, si Michael motindog aron luwason ang mga anak sa Dios. Nga dunay relationship sa kasabutan, no? Covenant relationship sa Dios, mga igala. So what a comfort and what a hope nga di ay sa katapusan kung magpabilin lang kitang matinud-anon, luwason og sigurado ang atong kaluwasan og kadaugan. Ako nang hinaot mga igala nga niining hamubo nato nga pagtuon sa chapter 6 o katapusan nga historical section sa libro ni Daniel na atay makatunan nga mga leksyon. Ako pong ibalik pagpasantop nga ang mga istorya sa historical section sa Daniel sa chapter 1 ngadto sa chapter 6 kani nagrepresenta kung unsa ang maagian sa mga katawhan sa Dios sa katapusang mga adlaw. Dili ba kita malipay mga igala nga diin kita gipasidan-an daan nga mao kini ang mahitabo kanato sa dihang kita magpabilin nga matinumanon. Tuod, lutuson, usahay, pagapatyon apan dunay saad ang Dios nga kita luwason o
kita gantihan sa kinabuhing walay katapusan. Mga higala, ako mag-aghat kini sa makausa. Ayaw niyog ihangol pag-share kini ang maong episode. Kung ikaw nakabati iniini karon og napanalanginan, ayaw gyud og i-off or i-close ang player without sharing this episode ngadto sa imong higala, ngadto sa imong silingan. Pinaagi sa imong pagbuhat na ikaw nahimong kabahin sa pagsangyaw sa maing balita sa Dios o pagpasidaan sa kalibutan nga sa dili madugay pagalaglagon sa Ginoo. So, salamat kaayo sa inyong pagpamati. No? Kabot og 45 apit at mag 50 minutos. Apan sa dili pa nato kani tapuson, magampo ta sa pagpasalamat sa Dios nga diin iya kitang giubanan samtang kita nagatuon sa pulong sa Ginoo. Dalaygon og silimbaho na Dios, salamat kaayo Ginoo sa imong pag-uban kanamo samtang kami nagatuon sa kapitulo 6 sa libro ni Daniel. Salamat sa imong mga pulong o Dios nga naghatag ka namong paglaom nga kundi ay kami magpabilin diha kanimo sama ni Daniel, ikaw magaluwas kanamo. Salamat sa imong gugma. Salamat sa pagpadala sa imong bugtong anak nga nag-ula sa iyang dugo sa Kalbaryo sa krus aron kami makabaton og kaluwasan. O Dios, sa makausa, ayaw kami biyahe. Tagahi kami og espesyal nga kaalam sa pagsabot sa imong pulong aron kami maandam sa imong pagbalik. Salamat o Dios sa pagdungog sa among pagampo, pinaagi sa kapasayloan sa among mga sala. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo na atong manluluwas. Amen.